Guys, maningil mi guys. Tikpasan man ni ron. Ningil mas manukan. Ha? Aka to diare. Ila ka na no? Ako siguro niko. Nah, wag malingga ko. Putra na ko ini. Ada, oke kayo. Hai. Ito guys, dito. Ngaon guys. Ato may sumuangga. Layo pro ba itong panilan guys? Kasi magkuplan maglakar raw dito. Okay, paniod to. Sukar ba dito matay? Okay, kadagan ba? Tulog nyo dito. Tulog nyo. Dili pa ka sa highway. Ando din nag-abot. Planohon na rin muna. Asa ka dagan na mo sinangka. Dili. Masakan mo yung sa kakilid ito. Masakan? Oo. Masakan mo yung sa kakilid. Yung balay. Masakan mo, dili. Wala lang nga. Plano siya tarong. Hihina lang. Na yung istra, sir. May puntag na, sir. Asa man mo? Doaw lang. Ningili ay. Pwede ra bisa ba ko daw. Ningil. Ini sa motor. No. Pabilin ko motor ko. Under dan ba? May ganda na naman. Nagulam ka uniforme pulis. Maningil lagi ko sa utang mo. Nga sinta kinagdalan ko pulis. Aw, kana ra mo pulis? Aw. Ali. Dili po sa linay ko. Dayo ko dinay. Malayo linay? Aduh ko. Ay. Lipras. Kalau mga linay. Aw, lipras. Manukan man linay no. Linay manukan. Nahan pa di ay. Yan ba? Layo. Nahan ba? Nahan ba? Nomor gua masih kabur. Nutan ko. Gua lagi kabur. Lipras yan. Manukan aw lipras. Kabot atong manok dili. Lapot. Adol lah. Tapos sinto sa manukan, lapas papod. Lupas ba? Lapas papod. Tunggu. Kaon kay matigbasan tarong busog. Iya po. Kapitan mo ka na. Oh, iski. Wala. Kailar po na niya guro. Hindi. Kailan na niya nang puspos. Ah, kailangan kuan. Kailangan group chat. Sabi, magpuspos ba ng TV kung sa may mga placement. Dito nakita natin ron niya. Kita na ko, wag dito mo sa kuan. Airport. Kayo ba? Di mangin. Uy,
pala yung puyong yung tao dito. Tak ko ato. Comment mo ko ato. Wala pa ko dire. Ito na ako mas tata. Orle, katos Orle. Orle. Orle, ano? Wala din sa itong picture. Kung kita man. Sierra. Orle, ano? Sierra, siya may hinsaka. Yun na dito. Ay, wala din nag-upload to. Napapicture. Puro to siya. Ikaw mo kanisa ka. Sige, picture mo. Kaya, tama ka. Ano na? Naman, yaro man makita. Siya gawin siya sa kwas. Nagsuot niya si Orle katong CCTV nga. Itong green. Hindi niya nisuot na. Wala may tao, kag ikaw, kita na mo ka. Tulo ako, tataw si Orle. Si Orle. Mura nag-timekeeper o mga dangan. Eh, nagtanawan mo. Ano naman? Alip siya Ano palo. sa kabalo ito? Bago. Siya. Agi itong Pacific. Stick. Kuam na. Kuam na makita nyo. Mga ignorante puro lagi. Ang simtantata, di ko siya mo sa aeroplano ko nung kay nalay ko nung kinik ka na ba? Ana, nabigay na aeroplano, Oo. iniktukan. At log mo siya ko nung bumalik. Ako. Atod karo, yung masakay na. Ito nga picture dito. Pagka naglanggam na eh. Nakuha langgam na. Sabi na ng airlines, kita ko kayo. Nah, yung Pacific, magkakamawa. Yung mga airlines yun. Oh. Kaya nga niya. Sapuan po ni mo. Taon. Ayun niya, dagan. 10 years later. Guys. Ang bottom guys. Mago. Oh, matur sa ma.